ta sa kong lawas. Uy, busog mo kayo ko ba? Uy, ligo ko ba? Tinaw kayo mo ba? Murag gugman ako sa kong uyab ba? Na tinaw ko kayo. Uy, eh? Uy, wala akong ganas kaligo. Uy, hugas na lang ko ano. Kamay na lang ba? Kala ko sa kong uyab ron na ako hugas.
What's up, Carmenians? Yes guys, salamat guys sa pagtanaw sa mong video. Huwag kalimut sa pag-subscribe ug pag-follow sa mong FB page ang Carmen Dabnor Van. Og atong shoutout ng atong mga sponsor ng atong mga fans no dina no sa walay undang nga pagsuporta sa mong YouTube channel no labi na kabing minal sa kanunay nga pag-sponsor sa pang snack. Yes, shout out ko diha sa kay Shin diha sa Malalag, Davao del Sur. Davao del Sur pa. Salamat sa imuhang pag-subscribe sa amo So sa mga taga Malalag, Davao del Sur, I'm here. Shoutout po na ko kay Jules TV nga nagpa-shoutout as always. Sa visit ako ang channel Mels Manait. Thank you. Shoutout po ko kay sa akong auntie Elvira Agne Evangelista. Wala na, salamat. Thank you. Og shoutout po ko sa Lindils Big Shop ay Diljin Big Shop. Kanara, salamat. Og shoutout ta sa tong amigo di ang nasa likod. Ay friend, hello friend. Thank you. Go, salamat kay Go sa pagtanaw Go. So pahabol ko no, shout out sa kaya diha sa kwan, Golden Mars sa Carmen, kay Mars, kay Litlit, kay Gis. Yes. Carmen Dabnor. Shout kay Salibong Galo, kay Nelmar Balog, kay Bingkay, kang Mabil Plaza, ug kay Kurisa Kiamungko sa Bangkiruan, Karnian. Kay Saldi Bangkor. Bata sa Muntian. Shout out diha sa taga Malagamot no, labi na diha kay Uncle Dudong ug sa bana ni Auntie Paging. Bye bye, hanggang sa sunod di ngayon. Bye bye.